Bisag sakit sa akong dugahan sir nga nabuwag ang mga anak nagkalayo-layo. Sa man di naman kayo sila nga magbuhi sa ila. Te. May hapon. Hapon po sir. Pwede mangutan na te? Unsa man ning lugar diri? Kuan ni Lawis. 9 Bulag. Aw, nagunsa man ka te? Nagraha lagi sir kay para mabuhi na akong duka anak na ho. Man imong bana? Bulag ni akong bana. Bulag mo. O lima magini sila unya ang tulo to sa iya, to Samar. Moto nga akong gihatag na dito sa iyang ilang amahan kay di na ako kay buhion sila lima. Kibali ikaw na lang nagbuhi ani imong mga anak kaning duha. Pila na may edad aning nga bata? 6 years old nang preschool niya kini daycare 4 years old. Kino, more na imong trabaho te? Mo sir unya ako na magpalabada tag sarap po niya. Una may pasahol, mura na. Mora. Kiniraha gyud akong kuan gyud. Kaning magputulog kahoy mo unsa man nimo mo na ibaligya nimo? Oo. Panghon dito. Haman dapit dito sa lasang? Kana tabak sir. Sa lasang lagi diha? Oo, kana hiluan pa na ho. Ikaw po'y maginlo diha? Oo, nya ako na dito. Ginoo og may banakon diha. Ang gani nga mag-amping gani kung mag kuan tan-aw. Amang gabi. May mukuan. Pila naman mo katuig nagbuwag sa mong banat eh. Kapinto ay Mantika. Nagbuwag mo kapintuig. Katong Johnson kibali kaning imong mga anak inyo na lang gibahin. Mag-anak gid sir kay gusto maginha mabuo ang anak na nasa tanan sir nga di man kaya. Bago mi nagbuwag, diri sila tanan nga narbaho ko sir. Ang buwan ho 5,000 ra nya kuha mo magkay sir ang eskwela sila tulo sila ng eskwela. Kini o kami ng eskwela sila o kini upat day sila ng eskwela di adto. Kini na kamo mi wala padto nya kay di na kaya na ho sir kay midra ko nya 5,000 lang ang buwan nako. Mo nang desisyon ko nga nang gipa ato silang papa bisag sakit sa akong dugahan sir nga nabuwag ang mga anak nagkalayo-layo. Sa man di naman kayo sila nga magbuhi sa ila. Kay maura po nimo trabaho te. Anan dihi ba? Gimingaw na kay ko sa mga anak sir kay layo biya to sir kun kami. Pero na may kontak karon. Oo sir. Pila na may edad sa imong mga anak dito sa imong banat eh. Ang kamagwa kan sir kuan 15 siya sir karong 26 karong buwan na sir. 15 years old na. Ikaduha 14. May ikatulo 9. Ya kining kaupat dayon kuan ni siya 6 years old ya kalima 4. Gusto pa ka makita ng imong anak? Gusto gid sir, gusto gid nga paano sila pabalik ko na sa diri sir. May kwartaan ni sir ka pamasahe nga para pabalik ko na sa diri gusto nimo nga mauban imong anak. Kibali ang pamasahe na lay kulang. Tuig na ba ka nagkalayo nito ng anak katulog? Huoy isip na ginikanan ka te mingawon gyud kasi imong mga anak. Oo sir, ako ba para ko sa ila nagputi man sa ilan magdako. Nga karon te mo jud imong trabaho. Oro gid sir. Pila man po'y income nimo ni sa kadlaw ra te? Di man gyud ko kakuha og kuan sir kanang kuan kabangan sa isa ka adlaw sir kay mangwa pa ba akong kahoy nya hakuton pa na diri niya. Nga anay ang panahon guton pa bughaon pa banganon pa nya. Pag mahuman hakuton na dito Pila man pud sa isa ka adlaw? Siguro makakuha sa kog na po sa isa ka adlaw. Pila ra mang isa? 130 ang 130 imong income sa isa ka adlaw. Nya karon na kay mga bata nga imong gibuhi pa gyud. Bano na kay naon sila diri sila magraha sir kay wa man koy mabinlan. Abi nimo sir ang kami nga sa mga anak sir di ba gyud bayaran og kuan. Nag-unsa diha nga bagay. Okay mo jud ng anak. Anak ko tunaw niya. Sakit man sa akong kuan gyud sir nga maglayo mi sa mga anak ko niya. Sa man ako di maginakaya nga mubuyon sila tanan kay lima ba sila ka buok sir. Lagi. Yung panginabuing ani ra. Nanarbaho ko para ibuhi sa ila di man ako kaya sir. Na problema man ko ani pag panarbaho na ako man bantay ani mo tung imong trabaho mo tung ani na lang. Nya karon te kaning mga kahoy te imo ni panguha didto. Pwede ra manguha dag kahoy te. Di nananghid ba ko sa bana sa ako sa bana sir. Ay nananghid ka. Naluoy magipud sila kayo man. Di niya boy pa. Hahakot sa inyong kuan kay may gilay panginabuhi diri. Niya boy. Naluoy ba igago man sa bana ng boy. Nya karon te ug moabot ang panahon nga kaning mga kahoy diri Murot wa na sila ambot asa na pud kuan ni manguha ni grahaon. Mo agto na pugas pikas bukid. Mangita kita diha Para lang makarahaw niya. Wala pagpait bugas. Sige te, di na ako magdagag istorya te ha. May kwarta te o te. Unsa man na siya sir? Ha? Unsa man na siya? Kuan.
May nalang ni ipalit nimo kuan ipalit nimo og bugas og sudan kay para dili ka magraha gay na ra ka dito. Oo, gaya na sir. Gay na ra ka. May nalang ni ipalit nimo og bugas ha. Sir, salamat kay sir. May nalang nga ipalit na bugas sa ang mga anak. Kaya lisod mo kayong pangwarta gidiri agyod, rahara. Dugay pa mahalin. Dugay makwarta niya. Gamay ra kayo ang kuan abot niya. Sige ra tay magampo unta sa Ginoo kanunay ha. Oo, sir. Kanya haman dapit ninyong balay te. Nga, sa tabok sir. Aw diha aras tabok sa karsada. Ang kaninga karsada man ni padulong. Padulong, nagtagpulang sir. Padulong bilay. Ang Tunay naman na siya dito. lahos na dito. Hindi na ko magdugay te ha. Salamat kay te ha. Aking salamat sir. Sige te. Kaloy ito sa Ginoo sir. God bless sir. Sige te. Salamat kay te ha. Oo sir. Sige.